Kung magpuasa kamo, ayaw ninyo sunduga ang mga tigpakaaron ingnon. Magsuroy-suroy sila nga dili manghilamos o dili manudlay aron mahibaluan sa uban na nagapuasa sila. Sa pagkatinuod, nadawat na nila ang ilang ganti. Busa, wala na sila'y madawat pagikan sa Dios. Apan, kung kamo magpuasa, panghilamos kamo og panudlay. Aron walay makahibalo nga nagapuasa kamo gawas lang sa inyong amahan nga dili makita. Ug muhatag og ganti kaninyo ang inyong amahan nga nakakita sa inyong gibuhat sa tago. Ayaw kamo pagtigom og bahandi alang sa inyong kaugalingon dinhi sa kalibutan. Tungod kay ang mga gagmayng mananap ug ang taya mukutkot niini. O mahimong sudlon sa kawatan ng inyong balay aron mangawat. Hinuon, pagtigom kamo og mga bahandi didto sa langit, kay didto walay gagmayng mananap og taya nga mukutkot. Ug walay kawatan nga makasulod aron sa pagpangawat. Kay kun asa gani ang inyong bahandi, atua usab didto ang inyong kasing-kasing. Ang mata mao ang suga sa lawas. Busa, kung hayag ang imong pananaw, nahayagan ang tibuok mong lawas. Apan kung ngitngit ang imong pananaw, nangitngitan usab ang tibuok mong lawas. Busa, kung ang suga nga anaa kanimo wala maghatag og kahayag, labihan gayud kangitngit ang imong kahimtang. Walay tawo nga makaalagad sa duha ka agalon, tungod kay isalikway niya ang usa ug higugmaon ang usa. Mudapig siya sa usa ug tamayon niya ang usa. Sama niya na dili ninyo madungan ang pag-alagad sa Dios ug sa bahandi.